Bulawanong adlaw mga higala, welcome pag-usab sa atong binulan na balita. Diin amo ipasundayag ang makalihukan sa PC Davao de Oro na adtong bulan sa Mayo. Tinuod yun na, Madam Jude. Sa pagkakaroon, kami nasab ang nakatuka sa paghatag kaninyo og impormasyon. Kini si Ronald Ug ako si Judith, inyong makauban sa kasayuran ug balita dinhi sa PSA Bulawanong Balita. Madam Jude, usa sa pinakadakong kalihukan nga nahitabo niadtong Mayo mao ang paglunsad sa atong PSA Managed Civil Registry System or CRS outlet dinhi sa Nabunturan. Sakto ka diha nag niadtong Mayo 27 ato kini opisyal nga gablihan pinaagi sa pagsubang the inaugural go live ug proud kaayo ta nga kini ang una sa atong probinsya ug ikaduha pa lang sa tibuok Pilipinas na PSA Managed CRS outlet. Giubanan kini sa usa ka simple pero makasaysayan nga blessing o ribbon cutting ceremony. Ug ang atong palangdong mayor sa Nabunturan, si Honorable Mayor Mayrosel Balili mismo ang atong unang opisyal nga kliyente. Ug tuod man, sulod lang sa pipila ka minutos, nakuha na dayon niya ang iyang birth certificate. Karon mga higala, ablin na ang Nabunturan CRS outlet sa publiko. Andam na nga makaserbisyo og 200 ka weekend clients matag adlaw. Makapakuha na mo og birth, marriage og death certificates, sinumar og sinodet ug makagamit sab mo sa among viewable online records og document services. Para sa gusto mag-transact, dali ra kaayo. Bisitaha lang ang among opisina sa PSA Davao de Oro dinhi atbang sa Nabunturan Bus Terminal, kining BMP Shorebell Building sa M. Puentes Avenue, Poblacion, Nabunturan. Ayaw kalimot, dad-a ang inyong valid ID ug siguruha nga husto ang impormasyon sa inyong request form aron paspas ang proseso. Uban sa among trust nga pagsubang, padayon ta sa pagserbisyo nga duol, dali og kasaligan. So kita-kita ta dinhi sa Nabunturan CRS outlet, mga ka-PSA. Alang kini sa mas accessible ug mas epesyenteng serbisyo para sa tanan. Gikan sa Nabunturan, Madam Jude, moadto ta paingon sa Maragusan. Din ang atong National ID Registration Team niadto aron ihatod ang National ID Registration sa atong mga senior citizens. Yes, ang serbisyo giduol na gayud nato sa katawhan, labi na sa mga kabus ug katigulangan. Dili na kinahanglang mulugsong pa sa sentro ang atong team niadto mismo sa komunidad aron pagparisto sa atong mga lulo ug lula. Usa kini kapaagi sa PSA sa pagpakita nga inclusive ang serbisyo alang sa tanan ug bisan asa. Speaking of serbisyonal, niresulta na sab sa 100% response rate ang atong May 2025 Labor Force Survey with volunteer work rider. Sakto niadtong Mayo natapos nato ang survey nga walay usa nga household ang napakyas. Dako kayo atong pasalamat sa mga respondents, sa atong mga field staff ug sa suporta sa mga barangay ug LGUs. Kini nga survey makatabang sa pagsabot sa employment ug volunteerism situation sa atong nasod. Kay usa kini ka datos nga gamiton sa pagpanday sa mga pulisiya o programa. Sa katapusan, Madam Jude, atong i-update ang tanan bahin sa atong provincial inflation niadtong Mayo 2025. Yes, Nald. Sa maong report, ang inflation rate sa probinsya kay niubos ngadto sa negative 1.8%. Buti pasabot nga mas nipunhod ang average prices niadtong Mayo kumpara sa niaging tuig. Ang mga nanguna nga produkto nga nakaapekto sa pagpunhod sa presyo mao ang bugas, mais, kalabasa, gasolina ug asukal. Kini nga impormasyon inyong namaybalan kada bulan pinagi sa mong online inflation report. So follow lang mo sa mga official Facebook page para updated permi. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta mga ka-PSA. Ug ayaw kalimot ang datos nga among gihatag para kini sa katawan. Palihog ipalo among Facebook page ug YouTube channel sa PSA Davao de Oro. Kita-kits na po sa sunod edisyon sa among binulan na balita. Ako si Judith. Kini usab si Ronald.
Kauban mininyos paghatod o kasayuran nga tinud-anay o kasaligan. Dini lang sa PSA Bulawanong Balita.